Ma'am, nalamit tuyo si mo, ma'am ba? Ano, ma'am, isa ka sa contact tracer, ma'am ba? Sa ano? Sa taga DOH ni. Tapos, ang imong kahalam... Ate Grace. Ate Grace na ba? Alisa, ma'am, nalang ko'y pangutanan ni mo, ma'am. Nakay nakakuan, ma'am ba? Contact tracer na positive lagi. Oo, sa palengke. Isa sa mga customer ni mo. Asa dapat palengke mong pwesto gani, ma'am? Ha? Imong pwesto? Kaya ano mong wood, ma'am, na nag-positive ba na salamuha ni mo? Customer, tapos nag-positive siya, kailangan siya o swab, ikaw, kailangan mag-swab test. Kinsa man na customer. Isa sa mga customer mo, ma'am, nagkuha po na sa mga, ginapasar po na sa mga ba? Duda na ko ani ni Ate Grace ba? Kailangan kay swab test. Okay lang siya may swab test ka? Or dili mga magpositive ana siguro kay kailangan naman ka iswab ana god dili man po na kuha naman gud to PUM ba. Ya ikaw isa man ka sa makasalamuha niya. Unang kailangan po kay kuha swab test. Nya okay ra sa imo ha. Sige. So mag-swab na lang ta dira sa sakyanan. Kaya naroon po may dira mga gamit ko na mo. Kaya na po may kauban dira. So, dali lang ta, sakyanan. Dali, ma'am. Nya, ready na? Sige. Kadali raman po na. Kaya kung mag-positive ka, okay ra, dalong kagigpit. Napatay. Isolate juga dito. Ha? Sige. So, diri lang, diri ta sakyanan kuan ha. So, diri lang na magkuan. Happy birthday! Happy birthday, Sige lang. Happy birthday! Kami di ay ang staff sa AM Digos Flower Shop. So, naami diri karon para maghatod og sorpresa or makiselebrate sa imong birthday. Bantog di ay mo rin ipasayok Okay. Make a wish, ma. Happy birthday! Thank you. Happy birthday, Te. Be happy always. Take care of yourself to make a good and healthy lifestyle para malayo sa sakit at bigyan ka pa sana ng Panginoon ng maraming kaarawan. God bless. I love you. Napaisa. Happy birthday, Dayday. Ang amo ang wish para sa imuha na tagaan pa ka o taas pangakinabuhi o good health. Always keep in your mind na naarami diri para sa imuha. Dili man namo mahatag financially, pero naarami diri permi kung need nimo advice, moral support, and andami magpalipay sa imuha. Labaw na karon nga sa imong adlaw na tawhan. Happy birthday and we love you. Moti lang mensahe na. So, ay ma. Happy birthday, unta na surprise ka na mo. Unta, walipay ka. So, ikaw ma. Birthday to come. Thank you. Na-surprise yun ko. Ako nag-expect na rin ani. Abi ako positive na yun. Wala. Salamat.
Kuyawa, oy!